Kibalik lang sa sponge dito sa base. Pasig kung unsa na mo pilit sa taste. Yeah! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Kalimpyo na mag-Joy! Huwag ka naghasa na hugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Araw-gabi, usok sa daan, usok sa kainan. Hindi maiiwasan. Besh, uwian na. Amoy perfume pa rin ng hair mo. Sosyaling perfume yan, no? Girl, hindi perfume. New Rejoy! Ha? New Rejoy? Wow! Akala ko mamahaling perfume. Shampoo lang pala. Yes, with new Rejoice Perfume Shampoo, you get smooth hair with all-day perfume bango. With regular use, lasts up to 24 hours. With new Rejoice Perfume Shampoo, you get smooth hair with perfume bango. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kini na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige po, nang mag-auban nato din sa istasyon, no, ang ato baga kasama sa technical side, si kasamang Danny Luod, o kusab si kasamang Tax Ilumba, sa gawa si Reynaldo Cuenca, o kusab si Kion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang Edgar Dagumo, uban na sa iyang mga kapariya, ang iyang mga kaubang baga-radyoman. Okay, nga itong pizza karon, pizza 8, no? Oh, no, I'm sorry. Pizza 18 sa bulan sa Agosto. Okay, maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, kaninyo o kanatong tanan. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, no? Ining higayon na karon, hinay-hinayon na po natog padayon na gatong kibiyaan nga tema nga wala pa mahuman. Kining mahitungod sa pagasantos, di na atong mga kapistahan karon, no, sa pagtuong Katoliko nakasintro kanila, no? Okay, atong timan-an pag-ayo nga ang atong simbahan, no, ang atong mga pista, no, mga santos gayod ang gituboy o nahinumdum ta sa teksto nga giluwatan gayod nga ang nagpahayag gayod ang ato gayong inahan sa pagtuo si Mama Mary sa Lucas 1:52 dirita manukad nga matud pa niya o gituboy ang mga mapaubsanon. Okay, balo naman ta nga kining mga mapaubsanon sa laktod ang mga tao nga mapahiubsanon usama ni sa dagway o kana bang gipakita nga kinaiya
sa mga santos kining pagpaubos kay usa man ni ka virtue gani, no? Sa atong panahon karon, lisod kayo ang pagpaubos, di ba? Labi na kung ato ra pong isig katao ang magpataas. Lisod kayo pagpaubos. Pero kanang kinaiya sa pagpaubos, mao man ni gipaningkamutan nato nga maangkon. Of course, mapatunan lang po nato na, no, sa atong pagtuo kung ana kanato ang grasya. Grasya nga maoy himo gyud nato nga anak sa Dios o mao nay makapahatag nato kusog sa paghimo og mga buluhaton nga kagustuhan sa Dios. O kanang pagpaubos usana mao nay usa sa ilhanan nga anaa gyud nato ang grasya, no? Grasya nga gikan sa Dios. Kanang maantigo ta mupaubos. Niya matod pa diri ni Santa Maria nga ituboy ko, no, o gituboy ang mga mapaubsanon. So asa ba ni natuman sa atong panahon karon? Asa ni natuman? Now, usa sa dagko kayong katumanan ni ining pagtuboy nato sa mga santos, kining gibuhat nato mga Katoliko nga gahatag taog mga adlaw nga gigahin alang kanila, tagsa-tagsa kanila pagpasidungog. Mao man gani nga aron sigurado nato nga matanan gyud sila kay di man pud nato matanan gyud nga tagsaon sila og pagsaulog, di ba? Di ba? Kay diri lang dipulog ang atong patron, si San Vicente o ang atong Santo Rosario. Umuman na taga tuig magiusa ta pagsaulog, no, sa kabalaan aning mga santusa nga gitumbok sa maong kapistahan. Unya kay dili man nato na matanan gyud kay di wa manggalip di kung magisgot ang mga santos, duha man ka klase ang paghulagway nato kanila, kanang gitawag nato undeclared saints, wala madeklara universally kay ang Dios lang nasayod kinsa na, labi na tong mga gipangmartir sa una mga santos nga wa na ma-recognize universally ang ilang kasantos, mo nang dili po nato ma-declared universally ang ilang kabalaan, pero balaan gyapon sila. Di ba? Pero sanglit ang simbahan na may authority o gahom sa pagdili og pagtugot, mao na nga bitaw ang atong simbahan mag-proclaim o magdeklara, no? Pero anang pagdeklara pila kabasahon ang naisulat sa Biblia o mga pulong sa Dios o written word of God, no? Na hitabo na sa mga konsilyo, sama sa konsilyo sa Hippo o Cartago, no? Gideklara nganong aduna may gahom ang simbahan ana sa Biblia, klaro kay nang authority sa simbahan pagdili og pagtugot, Mateo 18:18. So aduna siya authority ug gahom sa pagdeklara. Laliman ka giingnan siya sa Ginoo, ang inyong idili diri sa yuta idili dako sa langit, ang inyong itugot. Mao man gani ang ato mga igsuong nahimulag kun dili mga Katoliko ni sanong sila, ni dawat sila anang deklarasyon sa simbahang Katoliko, pila kabasahon ang linamdagan sa Espiritu kining nasa Biblia, no? Sa bag-ong tugo noon, na usa ta ana kay gidawat man nila ang 27 ka libro nga gideklara sa konsilyo nga Katoliko niadtong 393 AD sa konsilyo sa Hippo og 397, no, pagdason ni ana 397 AD sa konsilyo sa Cartago, no? Kanang 27 books nga deklarasyon gidawat na bisan sa dili mga Katoliko kun mga Protestante. Diba? Kay kanang ilang Biblia 27 books man ang New Testament. Gawas anang Old Testament kay wala nila dawata tong gitawag nilang apokripa katong 7 books nga gitawag po nato sa mga Katoliko og Deuterocanon. Kay ang ilang ihap sa libro sa daan 39 books raman ang ato 46. Diba? Ilang disregard tong 7 books noon na tay si topic ana kung asa gayud nga kanon mo katuhuan, di ba? Pero bisag diha lang sa New Testament, no, gidawat na sa mga dili Katoliko kanang deklarasyon, no, sa mga obispo nato nga 27 ra ka libro ang New Testament. So mo na example sa mga deklarasyon sa simbahan
nga gipangdawat pod sa mga igsuon nato nga dili mga Katoliko. Unya kinahanglan kung faithful ta, kung maunungon ta sa maong simbahan ug unsa may mga deklarasyon niya opisyal, wato gyud tuhuan. Labi na gyud diha sa faith and morals kay dili man gyud masayop ang simbahan diha sa faith and morals kung kini officially defined. Kay ang Holy Spirit galihok gud. Paras atong konsilyo sa Jerusalem, unang konsilyo sa iglesia, no? Nganong moingon man ta nga ang desisyon ato binding. Maingon ta nga dili to desisyon lang sa tao, desisyon to sa Dios. Ngano man kay ang Holy Spirit may gag-guide sa mga council, Christian council, no? Ecumenical council. Mag-council gani, husayon gani og unsay problema sulod simbahan na bay mga issue about pagtuo nga wa magkaparehas og sabot ang mga sakop na debatihan na dayon diya sa council. Plus lagi sa Council of Jerusalem, di ba? Unya ang ilang desisyon ato binding yun na. Kay klaro man tong Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Pero ang pangutana lang nato ani, ngano nga dili tanang konsilyo sa iglesia gituhuan o gitahod sa uban o daghan nato mga igsuong nahimulag. Ilalang pili-pilion ba para sa atong konsilyo sa Laodicea, nga kanang Laodicea na nakabig man yun na. O mga obispo man tong ga convene o gatapok ga deklara o naghimog council. Nga kanara bang mga obispo mao man ay sumusunod sa mga apostoles. Ang gahom sa mga apostoles mapasa man sa mga obispo. Klaro kay na masabot, no? Diha sa buhat 1:20 sa dihang nabakanti ang katungdanan ni Judas gipulihan. Katungdanan sa apostol niya sa King James Version na dihang katungdanan sa usa ka apostol sa laing termino ana bishopric sa tupa obispo. So kanang mga apostoles day mga obispo na, di ba? Pero ang gitawag gyud nato og mga apostol katurang direct nga gi-appoint o gitudlo gyud ni Kristo katong 12, di ba? Pero ang mga sumusunod historically wala lang nato sila tawag og apostol, ang ato lang gitawag nila obispo o bishop. So katong konsilyo sa Laodicea nga gidogmatize, no, gipaklaro gyud sa simbahan nga di gyud malalih, di na gyud arang dili magduha-duha ang mga sakop, no, kung mutuo og council declaration o dito gipalig-on o gipaklaro gyud ng transfer sa solemnity of the Sabbath gikan sa kinibang Saturday to Sunday nga sa mga igsuon natong Seventh-day Adventist alang kanila paglabag kuno na sa utos o pag-violate kuno, pagsupa kuno sa sugo sa Dios nga dili man na mabasa sa Biblia, no? Kanang pag-transfer sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday to Sunday wa tay mabasa ana nga violation of the law na o paglabag sa utos ng Dios na. Kay kung maghisgot gutag mga kausaban pag-usob, dili tanang pag-usob paglapas, gani pagtuma na agi na sa doktrina nato nga dili parehas ang daang kasabutan og bag-o, di ba? Jeremias 31:31 ug 32 gitagna nga ang Dios gyud maoy maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So mag-expect nag mga kabag-uhan diri sa bag-ong kasabutan. Nya kanang mga kausaban isipon na nga pagtuman, dili na isipon nga paglapas. Di ba? Kay doon naman kay fulfillment parehas anang tuli lagi circumcision nga entrance sa kingdom. Mao man ay entrance sa old covenant, no? Kang mupasakop sa ginghirian tulion ka. Pero ang katumanan ana, ang fulfillment ana nga sugo bunyag man sa bag-ong kasabutan unya isipon din nato ng paglapas sa sugo nga fulfillment man na sa maong balaod. Dili, no? O paras ana pong katong revoltus bitin nga tumbaga. O nga gipahimo sa Dios, ang Dios may gipahimo niya si Moses nasa Mateo Numeros 21:4-9. Ang katumanan ana matud pa diri sa ebanghelyong giasoy ni San Juan nga ang Ginoo gyud mo'y namulong
nga ang katumanan ato kanang pag-isa ni Kristo sa krus, no? Ang iyang kamatayon sa krus, no? Naniya sa Juan 3:14, no? Juan 3:14 sa diyang nag-ingon ang maong ebanghelyo nga maingon nga giisa ni Moses ang ribulto sa bitid nga tumbaga, ang anak sa tao kinahanglang sa samang paagi iisa usab. So ang pag-isa gyud ni Kristo katong iyang kamatayon sa krus ug ang iyang handumanan ana mo na gibuhat nato mga Katoliko kanang krusipiho. Oh, nga ila ra ba po ng sabton ra ba nga violation ng pagkuno na sa law kay naghimog ribulto. Okay. Ato naman ang natema ng paghimog ribulto gi-qualify na to na kanang giingon sa Biblia nga gidili ang ribulto kung himuong Dios. Tratahon ingon nga Dios na among guna giklaro sa Exodo 20 bersikulo 3. Kanagong pagdili og ribulto sa bersikulo 4 sa Exodo 20 og kanang pagdili og pagyukbo ana. Now, ang unang bersikulo ana, kanang bersikulo 3 na diya ang Yahweh aron masabtan nganong gadili ang Dios. Gadili siya kung ipaka-Diyos. Kay sa versikulo 3, klaro man yun, nag-ingon siya, gapasiuna na, ayaw pagbato ng laing Diyos, gawas kanako. Then, mauna din to, dili mayukbo, dili maghimog ribulto. But pasabot, ribulto sa mga Diyos ang gidili. Kung muluhod tag ribulto sa mga Diyos, unsa man ang ribulto sa mga Diyos, kanang gihimong Diyos sa mga tao, nga dili tinuod Diyos. Mauna kanang basahon sa mga dili katoliko nga, Salmo 115 nga, na ako no'y dalunggan di kadungog, na ilong di kasimhot, dalunggan di kabati. Ang gipasabot nga ribulto diha, ribulto na sa mga Diyos, dili na ribulto sa mga santos. Kay kumo di ay mayon sila nga klaro man na biritas dagway man na sa tao babae o lalaki gidili sa Deuteronomio 4:16 o 4:16 o 15:16 amaon lagi bisag unsang larawan na bisan pag babae o lalaki basta himuong Dios mahimo ng Diyos para sa tong Diana o na may Diyos nga Diana o unsa pa itong mga diyosa o mga Diyos sa mga pagano ni adto o dagwa nila babae unya gihimo nilang Diyos mao nang nahimong Diyos o bisan pag naidalunggan na ilong di na makadungog di makasimhot ang ilong ana dalunggan di kadungog o mo na nga dili mahimo nga himuon jud natong Diyos ng mga ribultuha pero kung ribulto nga atong gigama, dili na siya gihimong Diyos nato, gihimo lang nato ng representation o simbolo, dili na bawal sa Biblia. Now, apil gapon ay pag-explain nato kung magtima tag kining santos kay kanagong pagtuboy, matod pa ni Santa Maria no, sa Lucas 1:52 nga ituboy, gipasabot man niya nga ituboy ng mga balaan, kanang mga mapaubsanon. Kanang usa sa dagway nga pagtuboy nato nila kana laging tuig-tuig pistahan nato sila. Di ba? Unya kana pong pagbuhat nato ribulto sa mga santos usa po na sa pagpakita nato sa pagpasidungog pagtuboy nato nila. Di ba? Nga naman unsa may premise nato sa gibuhat nato sa ato yung gobyerno o katilingban. Kana ding pagpasidungog nato ni Rizal tuig-tuig. Di ba na atay Rizal Day? Unya nganong naamantay monumento o ribulto ni Rizal? Kay usama na sa pagpakita nato nga gipasidunggan nato siya kay ato gong gipasundayag iyang monumento o ribulto. Mao manggali po na gihimo po na sa mga iglesia ni Kristo, pero ang ato lang pong pangutana kining mga iglesia ni Kristo. Ngano man pong si Felix Manalo ra po ilang gihimuan og monumento o ribulto. Ora po na pangutana nato nila, no? Nganong si Felix Manalo raman po ilang gibuhatag monumento. Nganong wala man sila magbuhat og mga ribulto o monumento sa mga santos. Kung magpasidungog sila, ilabang bote pasabot nga si Felix Manalo ray na santos. Dili murag na diha ang questionable. Ang sa Katoliko parang dili ta ma-inconsistent anang magpasidungog ta og kana bang ni Rizal tuig-tuig nga buhatan nato siya monumento natay monumento niya des plaza gyud nato gibutang di ba?
timan-an nga atong gipasindunggan si Rizal nga ang iyang kabayani sa gamayng nasod lang diri sa Pilipinas, no? Limitasyon ba, no? Doon ay limit ang lugar. Nahimong bayani si Rizal diri lang sa gamayng nasod sa Pilipinas. Di ba? Gibuhatan na to siya ribulto o monumento. Now, the point, ang punto na to, nga kung gibuhatan na to si Rizal og ribulto, pagpasidungog na to niya, dili pagpakadyos ha? Dili pagpakadyos, kaya di man Diyos si Rizal. Na, kung ato siyang gibuhatan og monumento o ribulto, nga ang iyang kabayani, diri lang sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa kaha ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. O universal. No? Ang kabayani sa mga santos universal pang tibuok kalibutan mao na nga kung gihimuan nato og monumento si Rizal o ribulto, mas himuan nato ang mga santos. Di ba? Mas himuan nato ang mga santos kay ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan noon sa mang relihiyo na karon sa kalibutan ng gahimuan na. Katoliko lang. Pero ato lang pong pasayloon ng ato mga igsuong dili katoliko o nahimulag kay ambot og ila baka nang gituyo ng ilang paglubag sa atong baruganan may tungod sa larawan o na-deceive lang yun sila wa tuyo nalimbungan lang yun sila sa gahom sa amahan sa kangit-ngit mao ang yawa gilimbungan ang ilang huna-huna alimpatakan gitabunan diha sa ilang mga panghuna-huna ang tinuod yun nga pagtulunan sa simbahang katoliko nga dili man bawal ang paghimog larawan sa sakto nga tumong pero sa anang kwarta dili bawal ang paggamit og kwarta sa sakto nga tumong. Now bawal lang kung ang atong tumong sa paggamit og kwarta sa dili mao para sa anang isuborno o ibayad sa mga assassin kada mga killers nga natay taong gustong rikidahon patyon mo nang tungod sa atong kwarta atong gamiton na pagbayad og mga hired killers o mo nay dautan nga paggamit sa kwarta pero kung gamiton na to sa pagtabang pagpamalit og pagkaon para ipakaon para mabuhi o dili na dautan ingon na pod ang ribulto dili dautan ang paghimog ribulto sa sakto nga tumong kay sa Biblia unsa may mga gamit sa ribultong maayo representation simbolo na basahan ninyo ang Salmo 74 Salmo 74 tudling 1 ngadto sa 9 di ba klaro kay dihang gipasabot nga sa templo sa Dios na ay mga simbolo nga ang gitumbok ra ba ana usa sa gitumbok ana mga ribulto ra ba na sa mga balaan sama sa anghel o kirubin. Okay, kanang templo sa Dios naaman ay ribulto na gihulagway na pinaagig pananaon for example sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20 ang templo sa Dios gihulagway pinaagig pananaon nga naagay larawan na ribulto sa anghel o nya ang ribulto ra ba kuno sa anghel gihulagway nga tao gyud og itsura sa ato pa kung tao gani either babae lalaki na di ba o naay dagway kuno sa tao naong sa tao na basahan ninyo Ezekiel 41 Ezekiel 41 15 hangtod sa 20 ang templo sa Dios gihulagway pinagig pananaon nga naagay mga balaang simbolo nga mao nang napagali dayan-dayan sa ribulto sa leon napagani o dili dautan ang larawan basta kini dayan-dayan representation o simbolo gihisgutan na sa Salmo 74 ng mga butanga mga simbolo mga balaang simbolo sa tupa sacred symbols so kung gamiton lang simbolo sacred symbols kanang mga ribulto nato dili na dautan bisan pagluhod-luhura na bisan pagluhod-luhura na kanang pagluhod nga buti pasabot pagtahod nganong ato ning gihisgutan kay usa man sa kung magpista gutag mga santos usa man na pagpakita nato diha di ba pagpasundayag nato sila mga ribulto sa ilang mga monumento di ba mao na pero ang ato mga igsoong dili katoliko gud ila man ang saipon og sabot ila man ang ingnon nga kuan man na gihimo man na ninyong Dios now simple raman
Gihimong Diyos ba na sa mga Katoliko na mga santos o kanang ilang mga rebulto? Dili, nga naman. Kay ang ilhanan nga gihimong Diyos, kung gitudlo na sa mga obispo, nga kanang atong pag-ila sa mga rebulto sa mga santos, mga Diyos na, kana mo'y bawal mo na gidili. Kay sa Biblia, o bisan sa atong katekismo, kanagong idolatry, divinizing what is not God. Kanabang gipaka-Diyos na to ang dili Diyos maunay pagbato og Diyos. Kay kanang Diyos lagi anything mabuhi man nga larawan o pras anang tao nga dili Diyos nya himuong Diyos mahimo ng Diyos. O kanang rebulto pod nga dili Diyos nya himuon nimong Diyos mahimo ng Diyos. Sama anang tarak-tarak, doktor-doktor, kay dili tinuod doktor, dili tinuod trako. Kanang Diyos pod, giilan nimong Diyos niya, dili tinuod Diyos. Pero ang mga larawan sa Katoliko, wala man na himo ang Diyos. Base sa doktrina. So, dili na Diyos. So, nasayop ang atong mga igsuon nga dili Katoliko sa ilang pag-judge sa atong mga rebulto. Sakto ang atong tumong sa paghimog rebulto, pero himuon nilang sayop. Nawa naman tayo igong panahon. Padayon mo sa sunod Domingo, ato pa ning expound og ayo apat mo human anang timaha na mga tanang anggulo sa pagsaulo na tog pista sa mga santos atong isgutan diri sa Tulumanon. Okay, wala naman tayo igong panahon. Sige hapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, bagay kadagkuan sa atong simbahan, sa atong Diocese of Tipolog, si Monsignor Sibero Cairmari, uban as mga kaparian. Kini ang inyong higala sa maong tulumanon, sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Dundoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Suki, papalit ako og Tide, Katong bago? Pwede. Katong sinaw? Oo. Katong best ever formula sa Tide? Oo. Ate, Tide Perfect Clean man gud ang tawagan na. Aron no bitin clean, Tide Perfect Clean ang isulti. Timani, aron no bitin clean, Tide Perfect Clean ang pangita sa mga tindahan. Ryan Bag versus Luis Manzano. Etong Marco, over sa choco. Sa akin, over sa choco ang cake. Pati feeling. Fudgy din pala bar mo? Fudgy Bar, now chocolatier. Kaya mas all-par sa sarap. Ryan Bag versus Luis Manzano. Etong Marco, over sa choco. Sa akin, over sa choco ang cake. Pati feeling. Fudgy din pala bar mo? Fudgy Bar, now chocolatier.